Sky lover nila eh. Asa naman sila eh? Pagi ko dak cellphone da way orasan. Woo! Kay sa mga sky lover dere, asa naman mga motor dere? Ay, masayro dere wala. Pura magwala. Sanga, nagdali ta. Late ako ba? Huh! Buka ang trabaho ay. Ay, motor oh! Sa. Boss! Sayro ka, boss? Ha? Sayro ka? Oh. Sakya ko, bi? Oh. Bansalan lang. Sige. Kaya pa? Diri ka dong, gamay. Diri ka sa layo, boss. Kunti tama kanan, boss. Na, ada, pakita na dia. Dia ka sa layo. Paso akong tiil ba? Agi na, agi na. Ako na may kumbanana, no? Tagasa ka, boss. Taga? Usakay ka dili. Di tagasa ka ba? Basig. Usa man yung lugar ah? Amot lang, inyo ang lugar. Tibong ko na eh. Bitaw, tibong ko. Tibong ko din eh. Bitaw, tibong ko. Kaya tibong ko na eh. Ayaw patungoy ba kay overhang? Ano na ba? Yun na, boss, okay na kayo, boss. Ha? Na dia. Ah, dagat diri, boss. Basig bati ka diri ba? Eh, boss. Eh, boss. Ano ba, boss? Kaya may motor, boss? Boss! Boss! Kaya, kaya ba? Hindi naman tingali ni makaya ni. Eh, boss, boss! Sakit na, boss, eh. Kaya ba, boss? Kaya pa, boss? Kaya ni masulod, boss? Basta na Wala naman. Isod dire ito. Ha? Kaya pa ni, kaya pa. Kaya pa? Kaya pa. Derang ka sa kwa. Sige, larga. Boss, so, kaya pa ni boss, nila. Hindi naman tingali ni basig motor lang ba? Basig wayang yung motor ba? Kaya pa ni. Mayang ta diri ba? Boss, kaya ba? Sige, tingali pa kayo. Kaya pa tayo, boss. Boss. Ay, motor. Tara! Boss! Tara. Sakay me. Uy, masakay. Na. Lab! Ah, sige, kaya pa ni. Pagkalilaydod naman. Pero, murag, piki kayo eh. Murag, wala naman, buot naman. Bilang mo kang pasahero. Napay kasakyan dia. Dong. Wala jud, boss. Wala boss. Wala naman, boss. Kaniya na nagkatanda yung motor ba? Wa, Jay, ang motor ba? O, gyud. Sa Sa amin ang mayroong boss niya. Pati, puno nga eh. Boss, nagdala ila ko, boss. Tara, boss. Nausa ko baby boy. Ah, nausa. Igsoon mo na, boss. Wan, dili. Pagkumangkon ni mo ba? Oh, pagkumangkon ko na. Pwede sa ngayon na lang nimo imong pagkumangkon. Na, pati ni Duda na, boss, oy. Na naog sa pud mong duha be. Kadili lang. Naog sa. Kaniya ra. Labi, may tote, boss. Paabot ng turbo. Ayaw, ayaw. Labi ako Ayaw. trabaho, boss. Basta makilain turbo nito. Ito na lang. Wala, dili. Boss, ako ba? Tapos mo ka oras ba? Boss. Dili lagi. Murag last trip naman guro ni. Last trip na ni mo eh. Wala ka ko ron. Di mo Imagine manakay. Wala ka ko, di mo manakay. Masakay gani may pero Ah, gani, manakay gani. lisod naman Sige, kung sige, kayo. Ako lagi bahala. Eh, sungayon na, pre, boss. Sungayon na, pre. Matigo tatanan. Sige. Bitbitan na na imong sinilas ha. Sure man gyud ka na nga. Disinti ko ng Skylab, mahugaw ko na imong sinilas ron. Sige, sungayan na Sabay imong na dito. pagkumangkon. Sungayon na lang na. Brad. Sungayan na imong pagkumangkon. Brad, brad. Unsa naman eh? Sa ako ni boss. Sungayan na imong pagkumangkon. Sinilas nimo dong gadamak-damak yung kang bataan. Amin na may anak diri oh. Tarong nga daw to. Sure na gyud na. Sige. Sige na, sakay na mo kay bukas kayo. Brad, di man ni makaya ni. Sakay diha sa sunod na ning isa. Sakay diha, may. Dra na na, boss. Sige ko na. Sakay diha. Ano, boss? Indogi sa Patris diha, Brad. Murag Kuhanin mo ang imong tail. Ay, nyara. Sakay sa diritaan Bago gambe. pa lang ako magminilaki binabay. Lalaki ka, babae? Oh, magbinabae ka. Brad, Ah, Isama ni Brad. Diri ka may dong. Okay na diha. Sige, Bibi dindogi. boy, okay na ka bibi boy nang ko, Brad. Pera. Ay, ang pagpatuboy diha kay mo berhanging. Oh, sige, Brad. Eh, kwan, tindogi des Patris daw dong. Sure naman gyud ka ni. Tindogi ba? Lisod kay dire, boss. Oh. Brad, ako, Diha, Brad. Patris, tindogi daw diha. Kuya, kay mang wala, mang lagaw na ta. Boss, okay na boss. Okay na mo diha? Sige, boss. Ah, pwede okay ha oy. Ha? Okay kayo. Boss, nasimang ko ni boss. Sure na ni. Boss, kaya pa. Kaya mo, boss? Tingnan tingali eh boss, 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 boss. Oh, ay lang diha, ay lang. Ay lang. Ano, boss, boss. Ay lang, ay lang, ay lang. Ay lang. Boss, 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 boss. Abot ka kag bansalan ani boss. Anak na. Lagawa. Anak na, bagay ka. Alag na, plaster lang, plaster. Alag na. Ano man sino katawa day? Mawan ang kusog nimo sikat katawa diha. Dili ba ko nagkatawa ko ng trabaho na to ba? Unsa man gyud? Pagkatawa ba? Musa man na kay mo dili mo masimo pagkatawa diha. Wala kayo mo. Eh, maga. Unsa? Naunsa naman niyo? Ay nalagnaog na, ay nalagnaog ka na. Eh, sige, Unsa ni? Ano eh, kaya pa din eh. usa pa tang posisyon be. Ay, parang ba? Ang ligid daw, wala na kung anong power ng ligid. Pagkataranta-taranta sige lang mo pangatawa diha sa likod. Boss, puno naman kay kapag sinong makalingaw, Unsa naman ani yun ako, mo, boss nga. Pwede nang puno ako. Sige, panagay na mo, panagay. Unsa man ang maayo mo, boss? Sige na. Nang giplano Madali na na, kimabot na. Dili. Unsa man? Mo sakay mo. Sakay. Sakay, pero Ay, ano man sige man magpakulbol. Wala naman ang pagulbol. Ako Sakay mo, sakay. Parang kita nga na ko na mo. Nikita, pwede ni Sudan. Nagsuggest lang ni ba nga? Ako boss, apit ka Kaya na. Sige, sakay na. Abutay pa niyo, babangga na tani. Daw ko di ay palabig pabukat bataa ka. Dati ba yung bahuang bataa ka? Sige ba? Sige, boss. Brad, pagunita ko, Brad. Sige, boss. Sige na, sige na. Oh. Sige. Kaya pa, boss? Sa tong gatuan ba? Kaya pa? Kaya pa na. Sige. Unsa man luwas na mo? Luwas na. Kaya pa. Aron Ayaw pislita ng kwan. Unsa rin na ako, wala man. Kabalo, boss. Ay, Sige na. Boss, sabi ko, boss. Boss, boss, matadak ko, boss. Boss, boss. Unsa man eh? Matadak ko ba? Pagtarong pagunit niya ba? Wala, boss. Pagunit ba? Sige, boss. Sabi ko, boss. Wala. Pagdali, boss ba? Unsa man ang mga boss? Boss, Sige naman eh. hindi kita maabutan ni boss ba? Boss, murag dali tayo yung mga boss ba? Saan naman eh? Diyo kan man kayo mo. Ginang ayaw mo sige gliho. Boss, hapit dyan sa kumagbong, boss. Kailangan mo to, boss. Saan naman mo na eh? Kanya, basta mo daghanan ninyo. Tanawa kong tangki dayo. Ah, grabe po. Ako rin nagkalilikod di malumping na yun. Grabe po na eh. Bukas ng gugay na, boss. Karon magplastar ang motor ko. Eh, mabakay lang pa ni. Ay, Ah, mamaklay na lang niya eh. Mamaklay ta. Ah, mabakay lang ta. baklay mo. Eh. Unsa tag formada be? Ah, maklay na lang ni boss. Maklay na lang ni boss. Maklay na lang ka na. Ulan. Eh, Boss, tanawa na lang. Tara na, tara na. Tara na, mamaklay na. Magkadaog na yung motor. Hoy! Ulan mo ba? Salamat.